Mga kabisaya, kumusta ug mayong adlaw kaninyong tanan? Kini ang inyong higala kabisaya Nonoy B. Amo paambit usab kaninyo sa minugdanong butang ang pulong sa Dios. Karon atong kutloon ang Juan kapitulo 8, bersikulo 49 nga nagkanayon. Si Jesus mitubag, "Ako walay yawa, apan ako nagpasidungog sa akong amahan, ug kamo nagpakaulaw kanako." Gitanyagan sila ni Jesus og kinabuhi. Apan bisan panini, gisalikway nila siya. Kini direkta nga pahayag nga wala siya sa usa ka yawa. Kini ang tubag nga kinahanglan usab nga ihatag sa usa ka tinuod nga Kristohanon. Ang usa ka tawo nga hingpit nga gibaligya ngadto kang Hesus puno sa iyang kahayag. Ug kana nga kahayag nagwagtang sa bug-os nga kangitngit. Dili kita mapuno sa kahayag ug kangitngit sa parehas nga oras. Ang usa ka demonyo mamahimong moatake sa usa ka Kristohanon gikan sa gawas, apan dili makasulod sa usa ka Kristohanon nga puno sa kahayag. Si Jesus nag-ingon sa usa pa ka higayon nga siya ug ang iyang amahan usara. Nagpasabot nga si Jesus mao ang representante sa Dios ngadto sa tao. Kung isalikway nato siya, gisalikway nato ang Dios. Salamat ug maayong adlaw.